Kapin kun kulang usa ka gatos ka mga nagkariang hayop ang gibida sa labing una nga Play School Live Animals and Exotic Wildlife Show sa usa ka tulunghaan sa Davao City. Atong silipon sa report ni Kent Abrigana. Dili na kinahanglan pa nga mogawas og moadto sa mga zoo ug farm kining mga estudyante dinhi sa usa ka tulunghaan sa Davao City. Tungod kanang tanan, pwede na nila ma-experience sulod sa ilang eskwelahan, gikan sa halas, iguana, isda, ug bisan mga pagong. Pwede nila makita ug mahikap sa ilang labing una nga live animals and exotic live shows. We have animals that are brought by our students. So, kasi mga bata, exhibitors din sila. Oo. And then we also have guests, exhibitors, that they also bring in animals. Kapin kun kulang 100 ka mga live animals o exotic wildlife ang pwede makita sa mga estudyante. Tumong ni ini nga ma-immerse ug mas makakat-on ang mga bata sa matag mananap nga ilang makita sa personal. We try to instill in the children kindness, compassion, understanding, and then taking care of our environment. Gani ang ubang mga estudyante, lakip ang mga ginikanan. Nalingaw sa maong animal show. Nalingaw ko kay very interactive this year. Daming variety of reptiles talaga. Natunan ako na daghan daig mga types of animals, tas na mga ways na unsaon pagpabuhi sila. Siyempre, nalipay ko. Para po sa mga bata, mas nalipay din sila po. Gawas sa mga hayop, gitudluan usab sila sa mga insekto ug mga sakit nga hatod ni ini sama sa mga lamok. Ang dengue is a health risk. Pwede tayo mamatay, pwede tayo mamatay. So, i-educate na ako ang mga students sa biology lang. Mulungtad ang Live Animals and Exotic Wildlife Show sugod karong adlaw October 18 hangtod ugma October 19 kung asa abli na kini sa publiko. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.